Yo for today's video mga kapobreng guys, magluto ta kuan gulay-gulay. So mo ni akong gulay-gulay oh. So pasensya na mo kay may suga burn out mo ah. Ang solar kay nato sa mga electric fan. Yung mga bata dugay kay na ng mata. O na nga kuan may kitag kahayag diring napita. Sila kay siga magitag matahayag nila po. Amo din atong giluto no. Kani siya. Gulay-gulay ta kay para healthy sa taba. Na natay ko andre. Makita. Mao lagi kay lubat ang cellphone. 7% lagi i-vlog pa gyud sus kaita nagitani so nalite ko ande ano agbati kamunggay unya lay chicharon mo niya to isubak may na lang ba makatilaw taglami so diara to ang kuano ang ato ang agbati so ato ni lunod haron at ato sang mikos kinagmay ba mikos masih utan nga dito masih ukra masih ay kining talong ug siyempre ang mga lamasan siya napoy ko na sa gulan tanag sa kabuok kamatis diya ang mga kumot nga kuan lemas na to naman ato na ni siyang ilunod mga kapobre para makakaon na to ba alright mahuna mo naghapon mga ni ako sa mikos kamag mikos ano butangan ako sabaw nga tulo ka baso di ba sunod dan itagbuti no ato sa ning itaod mga kapobring guys no ato na yung upinon ng pinahanaw ano si butin nga murag kalan bantay ka oh buwas oh saka pa doon daw diri dayon tas to kuan mo ni siya ito na siya dagkutan diri sang dagkutan atong okay kayo oh na balik na bugsiga ang atong kalan nga pinaka imbento ba ikabukal ani ilunod tayo ni ang kamunggay so ato sa ilunod ang atong isubakan ba para lalo siyang sumasarap lalong lumalami ba di ba baboy ang subak as ka mangita na pero 30 gasto kay 30 rab ni baboy natay 30 makatilaw na litag baboy di ay ato kusog-kusugan mo mag-iinay ay murag na day subos alright okay good na ni bukan lekuwang na ya ikabukal daog na ngita taog
Lamaserns ba? Itong lamaserns rin. Sarap-sarap ba? Sarap-sarap. So niya na na eh. So update sa ato ang utan mga kapobre is na ang pag kamunggay mo naglunod oy. Oh. Tarang baboy yun, nalutaw na baboy oy. Murag tinuod ba? Ba? Gambar kay gastog. Katilaw tag baboy mo, kuan tag 30 di ay. Kapalit na tag baboy di ay. Ano siya mga sikreto sa mga way kwarta ba, way kapalit. Tilawan ang sabaw, ay sakto bas kalamit. Oh, di ba? Sarap-sarap. So murag mingaw kaya mo suga diri mga kapobre no. So magkuha kay kung baterya ni sa kong motor kaya ako ibutang diri aron mahayag. So ako sa naglutoon daan. Ay para kadto na ko sa motor, luto na siya. Okay taon ni oh. Da realidad og realidad ni kapobre diri sa bahay ni Iban ba. Oh. Sana ba dito para ugma oh. Patay taong og mga lamaserns ba. Budget na siya. Ari ka utang diri. Utang panir diri. Ay para kunari ito ginamos ay sus ginamos eh ginamos ni lugis kakara oh bantay ka oh lami kaya na oh na maluto ang utan niya ginamos yan purteng sarapa purteng sarapa ni mga kapobre. So magpaungon ko na ni, luto na ni. Wala na ba yung luto na eh. Pagluto na ni. Luto na ni. Luto na ni siya guys. Alright. So magkuha pa ko kuan dito kining baterya sa motor eh medyo ngit-ngit yung suga oh. Bantay mo oh. Ngit-ngit kaya di makita oh. Magkuha sa ko eh. Oy naabot na dito mga kapobre no gikan sa motor no. Ano to di baylo ang usa kay aron siya muhayag ba. Baka na na hayag ginagmay dili kayo hayag sa gamay ano naram na so di ba hayag na oh di ba oh di ba hayag na ano na ako yung front cam oh kana gyud
Kita na tong agtang nga ni abante na ang agtang, ani atras ang agtang. Ay atras din yung buhok ni abanting agtang. Oh. O diba? Hayag na. Anaram na. So itaw dre no kay tas babaw. Nag TV kay may TV, may kuryente dre, na may TV pero may kuryente. So kumusta man inyo dihang politiko nga kuan? Gilabanan ninyo karon eleksyon. Makadaog ka to? Ako asa kanong makadaog ba ka to no? May bawaan na ugma. Kinsa ni daog. So good luck sa makadaog diha. Congrats daan sa makadaog. Samaran niya ko ang mga vlog ron tani no. Ang man ako gluto dito gani ha. Paabot lang ko kuan. Ako mga sakop nga manguli dire kay mga on mi. Dili mga tug mi dire sa mo ang mga higdanan no. Simple ra kay mga higdanan no. Kuan lagi mga higdanan lagi nangagabok na ba. Kining lilion ang mga higdanan. Mao gini siya. Nagpasalamat ra ko ani sad nga nakahapin-hapin ba kini. Guma ni siya. Hinatag ni siya niya. Sponsor. Gisi-gisi ni kung mga bata oh. Pero akong katri yun mga kapobre. Mao gani oh, nangabuslot na oh. Guba tapak-tapak na. Mana siya? Guba na lagi. Wa pa masapi ani kaya itong sapi igor gis kaon taon. Naam gani makakita aning video nya. Ganahan mo share sa ako video. Pwede po ninyo i-share. Yung ganahan sa mo share og blessings. Ay lang dili ko mo blessings. Walang share akong video ba. No. Dako na kinatabang sa kuang YouTube channel gaya na bitaw. Akong gi kuha na ko ang dashboard $30 pa o pas katunga. So naay mo share ani ano makarelate sa mga mga pobre kayo daw pobre nga nag-vlog lang ba. So mani ako ring kuan sitwasyon na mo dere sa kuang mga anak ug ako ang asawa. Samara na tong vlog no. Dito ko si Yoyo kay moro magyapon. Way manan-aw ani. Simo anak siguro ko ang tan-aw ni bahog lubot. Wa gid. Way makaabot ani video ha. Tumoy no ni. Diba? So ganahan mo share diha palihog og share na akong video. Salamat kayo. Mga on meron taot. Thank you. Og happy Lunes karong adlaw. May pagbuto na tong tanan.